Hello mga bay, kumusta man mong tanan diha? Nianapod ko aron ipakita sa inyo ang laman ng aming freezer. Kaning naa sa taas, mao ang gitawag diri sampusa. Kay umalabot naman ang Ramadan, mao na nga daghan ka ini gipanghimo mga frozen foods. Mao na siya nga naghuot gyud ning among freezer. Kani siya 50 ni kabuok. Unya, pulo ni kaputos ang naa sa taas. Unya, naalang ko diri gibutang nga patatas kini. Paborito ni sa akong alaga, pero wala siya diri. Mauna nga ang katabang usa ang mukaon. Ug karon sa ikaduha nga layer, mao ang mga manok. Nang humok na. Ganiha ra man ni naabot. Ang manok. Eh, bakit unta mo unya kung unsay itsura kung maarins na tanan? Mauna ang mga bay. Ang akong mga kauban ganihara sila ni Saka. Nagbilangkad na ilang mga tunga. Pero ang katabang daghan pagbuhaton ako si Lira. Mo kay siya may magmanid sa tanan. Sakit na ning akong bata, ang akong bagtak. Ug lubos tanan ang akong tunga. Kay ganina ra tinindog. Pero okay na. Laban lang gyud ta ani. Kay unsaon man, anak man ta sa pobre. Mao naman jud ni ang kapalaran nga gihatag sa ato. Mauni inyong lantawon sa sunod nga adlaw. Ang kaning freezer. Kinahon man diri ang paliton. Tag siya kakahon ang paliton, amo ni siyang pasaanon. Gikan sa taas. Mo ni siya mga riyada mi diri. May kinabuhi sa katabang sa Midwest. Ako'y nang gyud ani magmanage tanan. Mao na siya. Wala na may lugar. Di pa makalitan ang kain dito. Wala pa maarins. Karniro ni siya. Wala pa bag. Siya diri ang mga sambusa, kani ang mga manok, kani diri ang mga karne. Dapoy manok pa kay muni ang katong miaging simana karon na malit na pod.
Di anak ko gibutang niya kani mga karne na ni dire. Naka-plaster na ang mga karne kani usa ka lutuan. Kung daghan mga duha ka ingon ani. Di apo diri siya ubos kani karnero. Kani karning baka. Tagsara ka slice. Niya sa ubos kani gihapon. Sa pinakaubos isda. Isda ni pinakaubos. Mga isda ni tanan ug mga ulang. Agay. Nya karon kay naa pa man ko ibutang. Kay naa pa man ko triangle dire. Nagihimo. Unya gabi pa ni Kuston. Di apoy arinola nga nagpatong. Anto siya sabaw sa manok. Unya pa gabi ini Kuston. Dayon. Ako napay manok wala di eh. Kani asa mo himutang wala na may lugar. Ingon ani sila diri mag-stock buy. So pang 1 month ato ay in town. Tag 1/4 lang pang kada adlaw. Okay na ta diri sa atong usa ka freezer. Diri na punta sa usa ka freezer. Dili ta mo palang taon para mo lang taon mo sa premier. Agoy na magiatang diri si sarang hiyo di ay. Yung mga kahon-kahon. Sa ato sa ilahin luyo sa pultahan. Kay dili ta kaabli. Di ay giatang na. Lamisa sa pizza. Agoy Ginoo ko. Di apod ang usa ka freezer. Oh, kani ako mga gipanghimo. Nga mga agoy. Nga mga lumpia. Mga lumpia ni siya. Oh. Daghan kaayo. Dapat dito sa usa ka freezer. Kiton ra kami kay to apa dito kani. Hindi na masaigo lagi. Agoy, nabungkag ako rinsi. Basta, hala. Saan naman taan eh. Huwag ka mabalintong. Mga lumpia, yung kani cheese roll. Cheese roll siya. Kani diri mga gulay-gulay, mga burger. Kani diri ang katong gibula-bula mo nga patatas. Naroon. Kumaninggi trangkahan na patatas na siya bula-bula patatas ang sulod na karne ulang pa na di lumpia gihapon na piting daghan lumpia. Ayan. Sa ilalim kani katong bugas nga lingin-lingin po puno sad na oh. Agoy, unya. Wa ka ni mabalintong, ingon ani ba ito purma? Lagi, ingon ani lagi ang purma ato. Nya karon, diri na punta sa ikas, ladi na ko kaagi. Yang karton. Ikit naman sa gawas. Karon diri na pud ka sa rep sa sala o sa sala sa dining sa mga mani-mani. Tapi pang pinapay. Kubos. Tay ice.
Nalibat na mo di kay paspas man ni inyong videographer. Paspas maglihok. Nabali po yun ang kamera. Nabalintong. Bali na po ta sa isa ka freezer. Kapay rep sa taas. Tagan mo kayo ni grip dire. Napuno. Yan ako sa kusina. Ako na ning ipatay ang suga. Kay masakan ako. Yan, magmarites pa man ta. Ito na freezer. Oh. Di na kaginawa. Di na kaginawa ang mga sulod. Nagsyagol-syagol na na. Sinagol mo na siya akong mga daily needs. Diri po supportahan mo na. Naghuot. Naghuot. Wala na kaginawa. Ya, ahawan pa diri ron. Kay wala pa ka pangumpra. Mangumpra, mapuno na po na siya. Oh. Okay. Ito pa rip sa taas. Unya na lamang to. Thank you for watching. Bye! May love shout out all ay Kitty and Team CK.